sa YouTube 4,000 sa watch hours o subscribers 1,000 o 4,000 unja asa man nagpapangitaon-taon na di man ko sikat madyo man ang sikat uban guys kay kasan ra wa na trending na dito abot tag 100,000 kita og kasan pa sus play views 2 views sus Ginoo ko grabe dyan, wala nang mga artista guys kaan na mag-trending na kita ka di man ta mga sikat mo naman yung kakay ito nag-aasog kung saan pagkuha ng subscribers o watch hours mo ito guys na-realize na guys nga ala hindi po sa dyan dahil po guys maggama o channel guys kay nga pa yung mga kuri-kuri so hello guys, this is Kuya Renz welcome back sa akong channel unja karon adlaw sa Sabado unja pizza 30 guro unja udto na siguro ron kay mga pre udto. Karon guys, akong i-share ninyo ang mga kaagi sa YouTube ug sa dyon ra mosud og vlogger o YouTuber or ang mga tips, ang mga diskarte sa kinabuhi nga nagdakog ang subscribers sa may pa watch hours. So hello guys, welcome back to my channel. Narapod si Kuya Renz ug ang i-share ninyo ang mga tips, ang mga kaagi as a vlogger kung sa dyan ra pud musud og vlogger or YouTuber. Karon before ko mo share karon adlaw sa Sabado unja pizza 30 og oras sa alas 2 na siguro ron kay mo nang panood na. Karon nag-headset ko kay aron magundungog-dungog po kan tingog kay og kanang gamiton ha og kanang cellphone mo ang gamiton ladyo kaadyo kun buduol ko na kamera ilhag buo manang anak dali guys kay aron ripon maklaro og buo pod kay maubaw tas mga tuma viewers diha. Karon guys magsugod na tas ahong kuan kaagi as a vlogger og usaon pud kung sa dyan ra ba pud mahimong vlogger ngene guys. Nakuan ko guys na motivate ko guys or naka-create kong channel kuan ra pud tungod ra pud sa mga vlogger nga Bisaya especially ni Ate Flora mi taga Alicia. Naka-start ko tan sa 2015 vlog ni Kuan Kuya Medyo Maldito taga Cebu mo na siya. Nakita natin Stick Princess, kada silang Glister Kapuno, silang Opanaski Marda, grupo dyan. Na-realize ko ba nga ngana man siya naka-kwarta man siya ba og tinuod pa pud na. Pugkon dyan mo tong naka-realize ko nga napugoy kauban guys sa Tagbilaran si shout out ni Kuan ni Obre Cubio na siya channel Obre Cubio. At ko niya nakakuan og idea nga sa nay saan ni pagama og kanang kuan kare na ay channel ug ko nga nira nga di ay mo to naning kakay jud ko guys no saan pagama og kanang channel kay lagi pong nangandoy ta guys nga mga kwarta ug makatabang ta sa ginikanan ug makatabang putag tukod sa bahay balik kay bahay na mo ron wa jud na human kay tungod sa problema sa papa. Before na guys before adto naning kakay jud ko guys unsa ang pag-create og channel manaala na di day pud lalim guys mahimong vlogger guys or YouTuber kay sus 1,000 ni pangayo ni Lolo 1,000 ni pangayo sa YouTube 4,000 sa watch hours o subscribers 1,000 o 4,000 unja asa man nagpapangitaon-taon na di man ko sikat madyo man ang sikat uban guys kay kasan ra wa na trending na dito abot tag 100,000 kita og hukasan pa sus play views 2 views sus Ginoo ko grabe dyan, wala nang mga artista guys kaan na mag-trending na kita ka di man ta mga sikat mo naman yung kakay ito nag-aasog kung saan pagkuha ng subscribers o watch hours mo ito guys na-realize na guys nga ala dili po sa dyan dahil po guys maggama og channel guys kay nga pa yung mga kuri-kurion anja naka-create ako channel ito guys mo ito nga sus agang subscribers guys 20 pa Ginoo ko sa man karon guys duha-duha na ko mo-continue ba ko ani vlog kay 20 pa lagi yun ja huy Ginoo ko ja 1,000 ba guys 4,000 ang watch hours pa ngayon ja 20 pa ang watch hours na 1 hour pa ang check wala unsa may na jud huy mga to guys di pud malikan siguro guys ba nga naitaw nga gustong motabang ninyo ja naitaw nitabang na wala ko kaila sa pangan si Margaret ba to Margeleta basta nitabang siya na nga ni chat siya na nga anay buhata dong kadili wata mga sikat ana ko sige kanila lagi pong kuan guys interesado sa mga butang gusto mga kwarta dah sud pud ko kanang sub to sub sud pud sub to sub dara to liman ka guys na
5 kadlaw ay tarong tug. Lagi matugtog ko guys alas 3 kadlaw na tapa makustaglaran guys nag YouTube sugod kay napoy laptop ni Kuya Jerome Dakula o shout out pod ka ni Jerome Dakula na po na siya channel Princess Road Dax man yang channels nja nang ham kung Kuya Jerome og kanang laptop na ni kakay jud ko guys nja ala tusab-tusab ko laptop og kanang kuan nja cellphone ang gamit nja wala po ko ka-realize guys nga nada po watch hours atong time huy ginoo ko mga to ni ang subscribers guys ni naabot na 1,000 kapin ang watch hours kay gamay pa man guys hala wag gapon ko na tagda watch hours kay abi ko watch hours guys di na kuan na tag na dili na angay tagdon sus tagdon man pud guys ginoo ko ni abot tarong adto na guys tarong buha magkuan ako guys na mag 7 months na ko wa pa mo nagmuni guys susad to si 7 months kay ngano guys dili jud lalim pangitaon ang watch hours ug subscribers kundi ta sikat mao nang maning kakay jud ta depende guys kung kwartaan ka guys kay imo nang bayran ay uban guys nga bayran na nila para mahuman sila dito so jag kita kay wala matay kag bayad sus ginoo ko mangibot tag bulbul na ni bayad matay kag bayad man man ako guys mato guys pagkay og makasud naman ka anang kuan guys kung makapasar na ka ng 1,000 subscribers maka live stream naman ka ta tupod ko live stream pug ko anay kagagod live stream unja nakita jud kog tao guys na nitabang na nga si Jay mag-sponsor sa ang load hala live stream kay namay live stream every day kay namay tig load na guys sponsor mga to hala live mga tuon na time pod guys nakailaman kog isa ka tao guys nga si Ma'am Milicia Cardenas shout out sa iyo kapatid Ma'am Milicia Cardenas si Ma'am Meli si Jay tabang na guys ni nagpadas yan na huog size meal grabe jud guys hanggang kasing mura mahawg mo hindi ko ka-expect guys nga dili ba ka ila guys di ka dugo lagi ka aja ka tas lain nasod mapada ko rin sa size meal wala kurat ko guys kay nakuha naman tawon ron ma'am sa ayaw kabalaka ka ang branan diya mo to rin siya nga unsa man nimong kwarta dong mo to nga ma'am ano ni palit og cellphone ma'am kay ahong watch to watch ang video kay wa man ta sikat ma'am manang kaano sige ikaw bahala sa size meal mao to guys nagpadadjud siya guys sa size meal nja ug ginoo ko problema pud next wala man pug kuya ID guys nga legit mao tang ki padala pud kuya Jerome ang adto ang maestro mas kuya Jerome po shout out nimo ja siya gipadala sa size meal jud guys kitunood jud guys grabe jud murag ang lipay sa kasing guys problema tabok sa uto grabe din pa dyan na sa size meal guys ang napalit na ako guys kanang na ay isa ka cellphone o kanang stand nga gipalit og selfie stick unsa ang sobra ni uli ko danis bay nakauli pud ko guys kay pasalamat pud ko tuloy mamilisiya pada sa size meal kay nakauli pud ko guys o nakapalit pud ko og mga kanunan sa ang papa kay atong time ka nagsakit ang papa sigdag ospital kaduha na kalima suro pud ospital guys sa papa grabe jud mo to na uli ko unsa mo to na ay pa itong mga biskuit ni Japan na bisat mo itong subscribe sa smil dyan mo lagi po na guys ang kwarta dali dagay pangitaon pero dali gastuon ang kwarta mo to guys dyan okay nas ba diri ba na basta biyaran kay magkalaging focus lagi guys kaya dyan na kay ambition sa imong kinabuhi guys ba nga naa kay ipakita sa imong ginikanan guys nga i-prove nimo nga mauni ang nakita muna ang gipang kan guys mo ni ang goal guys nga naadyo kay ipanghambog sa ang mga parents kung maigsuon nga mao ni ang kahago nga nakita karong sa ang pag-YouTube kay kabalo mo guys ultimo mga igsuon guys maay mulak mo low down nimo mga ig-aga nga oy unsa man ang vlog nimo abang man na kwarta man na mga pay pa kag trabaho kwartaan pa ka ako po guys mga luya po guys kay kanang murag wala sa trust akong kuan guys pa ang gibuhat abi lang jaga ra ni ang pag-vlog guys dili mga kwarta guys pero seryoso din ang guys nga pag-vlog kay na ako'y pangandoy nga ang number 1 ang pangandoy guys kanang balay na ang matukod kay kami ron guys bisig asa na ako magpujo ron magtabok-tabok kay kani ang gi-vlogan karon sa ang likod excuse me guba na ni dili na isa ra jay matugan ay isa ra kwarto unja ang papa tas laing bike kay wala lang may bike tarong guys kay mao na ang pangandoy guys nga maka kwarta kung ano YouTube ang adyo ipagama ng buy una guys before ang kaugalingon kay madili pangandoy na sa ang papa guys nga maka nako ipa-prove lagi niya nga mo na nakita na sa ang pag-vlog balik ta guys sa ang journey sa ang YouTube unta guys
pag abot na ho og 1,000 nag-live naman ko, live stream ato na nakita na og mga igsuon. Ang importante jud guys as a YouTuber o vlogger guys, pangita ang legit nga amigo guys. Adyo pangita sa mga pariha na nato guys nga nag-start pa sa YouTube, pangita ang legit nga kaibig na amigo kay di na pangita ang legit amigo ug imo rang ipangita og atat ka kaadto sa mga subscribers watch hours na mawala na sila guys. Ang kanang imong amigo dili jud mawala sila, naagi hapon sila ng suporta nimo. Mo na pagkataon sa atong YouTube. Ang importante jud guys, amigo may pangita sa YouTube o mag-vlogger ka. Diya ako po guys, akong technique po guys nga mato guys, naka-realize po guys nga lang watch hours, mga to nga sila post unja ato po nagkakaroon po technique guys nga i-premiere nato kay para ma-double watch hours to ni YouTube mato sige premiere upload dili po lagi lalim guys nga mahimong vlogger, especially po guys nga ikaw ra usa nga vlogger wala ka kakulad bitaw kay wala ka kauban mo ra jud kagkuan guys buo kay vlog kay ikaw ra usa unja labi jud na kay kauban guys daghan mo kay lingaw ka adyo unja samot po na guys nga wala kay main editor bitaw unja mga tugas kay buang-buang na magpangita guys kung sana mo mga sound effect mga thumbnail nila mga grabe jud guys, grabe jud ang journey as a vlogger guys. Pero thankful pud ko guys no nga nang niyo nakaano ko sa kinabuhi. Basin mao na ni, mga akong linis ang kinabuhi pag vlogger kay. Before ko ni ari guys at sa Tagbilaran murag kituy pus Ginoo guys nga before ko ni ari sa Bohol guys nga Y signal at kasag sa Tagbilaran kay city man dani kay bukid man before ko ni abot tari ang subscribers adto 1,000 kapina nja gamay pag ang video adto nja nagpasalamat ko guys kay kung ari pa to guys nag-start ko subscribers huy Ginoo jud ko guys grabe jo hinalag signal murag hinay pas snail hinay pas bao grabe jud hinay signal sa bukid sa karon po sad to say guys pero napoy mga challenge guys sa pag-vlogger o pag-YouTuber karon guys is malipayon po ko guys nga nanam-anam og kataas ang watch hours tron murag naningkamot po ko guys nga maabot lagi ng watch hours na kay hapit ka mag isa ka tuig unja papa ko na monetize naningkamot jud ko sa premiere mga tabahay ko ninyo guys sa awang watch hours unta na mo tabang na ang watch hours guys oy kay 1.4 pa ang taon guys unja agi pangayo 4,000 pala jud apa Ginoo ko manang sorry jud po guys ang mga content nga kutong na no brief challenge kay madyo na ang tanasabtan ko ninyo guys kay nangita jud ko og way guys nga kanang mga ko lagi ang watch hours guys nadagdagan man po din noon guys dugangan man po din ang watch hours. Salamat po ko adto diyan mo to na stack ko na guys kina realize nga sa job pud ni mo ang i-stop na no brief challenge mo na nabada pugos pa Bisaya na ang content tron diyan maoron na pasalamat po ko kani ana po kataas ang subscribers mo 4,000 na unja I hope pod ang watch hours is manam-anam po kataas pud ba para kuan pod ba maka fill up na ko sa ang baan kay aron makasweldo na ko ba para sa ang bahay ug sa ang papa pod tata unja aron guys is malipayon po ko kayo guys bisig anira ko nga vlogger guys simple nga vlogger guys ba na mabinubinuang rabita man ang content kay mabinubinuang palinga po ninyo guys ba man ang content ron unja karon guys nagpasalamat po ko kay itaga ko si guys sa Ginoo nga nag-continue gyud sa vlog ba wala ko ni give up bisin na mga tawo nga ning low nimo ning ba bashers nimo nga na pero napadayon gyapon ko guys kana ako'y salig sa Ginoo salig sa ang kagalingon na maabot rin sa akong time mga makita na ako sa akong parents nga ako ipakita na ako ipakampog nila sa nun mo na naningkamot ko sa ang watch hours karon guys na ma-monetize na dun ko ron kay gusto ko mutabang sa ubang tao especially sa mga tiguwang para magsungkod na mo na tabangan dyan ako guys ugma improve alat na ko tabangan dyan ako number 1 ang mga tiguwang na nagsungkod na nga dili na makaya makatrabaho mo na ang goal po sa akong buhay sa karon po guys sapasahan po ko sa Ginoo kay bisa na kang mga challenges nga walay karon pod guys is nakatinga mo guys nga ang camera is usara ang gamit jud guys is isa ka cellphone kay ang usa ka cellphone naguba na wiki man pud to guys para to ni pangipalit manang usa na ang gigamit karon unja karon po nag-headset na ko ron kay karabi dadyo am ug mababado lagi pungko na maklaro pug buho mga ana karon pud kay ano magkapuga ko patagamay ba karon ang gamit camera anja camera cellphone na good cellphone nga bibo nga karaan guys na ikaduha nga
Vivo 1699 marang gamit ron kamera kanya karon po guys kay makapungot po na ang cellphone guys kay muungot-ungot po karon kay dugan na po ni guys murag 3 years jud ni gyud guys ang gamit ng cellphone karon wa man jud koy 4 kapat og cellphone guys manang kana jud ako ko anon kay kabaw ko na ay Ginoo jud motabang sa among pangandoy sa mga gaan kay dili man gud mohatag ang Ginoo dayon ja dili pod mohatag ang Ginoo og mga lisod nga problema iha mo ang Ginoo mohatag jud na ang mga kuan nga problema kanang masolusyonan jud nimo mangita tagwi ana kanang ako malipayon pod guys sa mga nagtan-aw sa akong vlog nalingaw pod mo sa mga vlog ug sa ang content pod ron salamat kaayo sa inyo guys sa team Primera team mga katao sa mga host sa mga admin salamat kaayo sa mga pod na believe sa ang kuan sa ang vlog maraming salamat ug maora pod to guys hana share na ako guys mo to ang journey na ako guys nga as a vlogger dili sayon kay dili matasikat bintao na masikat kay dito na jud as a vlogger guys nga pareha pod na ako nga ning kamot nga makagingin og kwarta para makatabang sa lain o makatabang sa papaw makatabang sa ilang kagalyong balay maning kamot ta guys nga na maning kamot jud ta guys kay ug unsa may i-challenge nga ihatag sa Ginoo padayon nato ato anang sungkion ato nang sungkion ato nang solusyonan kay ang Ginoo gahatag og problema nga naay solusyon para to guys mo na agang motivation guys as a vlogger be yourself guys ug gamay ra mo to na sa view nimo guys adyaw ka bala ka guys kung gamay ra imong views ron kay soon as possible mudaghan na jud na siya guys upload lang jud ang upload sa imong mga video guys para mudaghan imong views adyaw pog dalia ang imong watch hours guys ug subscribers kay maabot ang time nga naiplano ang Ginoo ana ug mao to guys daghang salamat sa papaminaw ug unta na po mga nahibaw-an na po mga discard ug mga techniques na nakuha ni Kuya Renz karon unja ako dai si Kuya Eranio B Hinampas taga kuan na pod Bohol ra pod Bisaya kay ilang kasi nagagahi bahalag Bisaya basta mga bahalag Bisaya basta malipayon bahalag pobre basta malipayon bahalag simple basta malipayon mo sa pangandoy unja karon guys daghang salamat ug adyaw kalimti og subscribe og like sa ang YouTube channel og kalimbang all click the bottom and all notification para sa sunod nga vlog ma-notify mo kung sa ang sunod nga vlog ug mao to guys ug shout out pug ko sa mga vlogger nga Bisaya nila ni Jasper Amoren Lester Japet Ligapuno Jerome Stick Princess Kim Arda medyo maldito ug sa ubang team pa nila sa Digos Good Vibes sa lingaw ko silang mga videos silang mga content Digos Good Vibes og nalingaw pug ko sa Ate Flora May Bungulana taga Alicia silingan ta Ate Flora May nalingaw ko sa imong vlog ug mao to guys ug daghang salamat bye bye ug sud na pud guys mag vlog na pud ko see you